Gilawmang mo deklara karong adlaw si Davao City Mayor Rodrigo Duterte alang sa iyang planong pagdagan pagka-presidente sa 2016 elections. Mao kini ang gibutyag ni Senador Alan Peter Cayetano kinsa mitambong sa concert rally nga gipahigayon kagahapon sa UP Cebu. Si Cayetano miingon nga aduna sila ipahigayon nga kalihukan karong adlaw sa San Juan City ug sigurado siya nga i-anunsyo didto ni Duterte ang iyang plano pagdagan pagka-presidente. Si Duterte mianunsyo ni atong Sabado nga magpapili siya isip presidente tungod kay wala siya kauyon sa desisyon sa Senate Electoral Tribunal sa disqualification case bato kang Senator Grace Poe kinsa gi-question ang citizenship. Kagahapon sa concert rally sa UP Cebu, gilaumang mopakita si Duterte sa katawan apan wala kini motambong. Nagkadayang sektor ug volunteers ang nitambong kagahapon sa maong event diin libuan ka mga Sugboanon ang niparehag sa ilang suporta sa tandem ni Duterte ug Cayetano. Nagsugod ang kalihukan pasado alas 2 sa hapon ug natapos sa alas 10 sa gabi. Una nang mi-file si Cayetano sa iyang kandidatura pagka-vice presidente ni adtong niaging buwan.